Ang nailang Kapuso New Teen Queen ang leading actress sa GMA Afternoon Prime Series, abot-kamay na pangarap, Jillian Ward, gipasidunggan nga Asia's Remarkable Actress of the Year. Personal niyang gidawat ang award atol sa 7th Asia Pacific Luminare Awards Night. Mapasalamaton siya sa mga pag-ila, ilabi na nga daghan na nakadayeg sa iyang talento sa pag-arte. Kini ang usa sa mga official theme song sa gikahinamang romantic drama serye ang Unbreak My Heart. Proud na proud si Kapuso balladeer Christian Bautista nga siya ang niawit niini. Matod niya nga angay atangan ang iyang kanta nga haom kaayo sa mga emotional nga eksena. Samtang ang Unbreak My Heart mamahimo ng matanaw matagabi 9:35 PM sa GMA, iHeart Movies ug Pinoy Movies ug 11:25 sa GTV. Naglisod pagpildi ang Baltis 5 sa bagong Beast Fighter samtang padayong giatake sa Buwazanian Empire ang Camp Falcon. Gumikan sa kaluoy ni Dr. Collins Armstrong nga naglisod pagpildi sa Beast Fighter ang Baltis 5 ni sakay siya sa fighter jet aron sila tabangan. Isakripisyo bakaha ni Dr. Collins ang iyang kinabuhi o aduna siya laing paagi sa pagpangatake sa Beast Fighter. Kanaguban pa atangi sa Baltis 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.